Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulam, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, sa mas naandan, ikinahanglan na atong pagsusi sa tagsa-tagsa kakalag, pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo, dili pa magtutuo ang imong giatubang, dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Busa, karon magandam ta sa hilom nga pagampo. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa mga usapa, aron kami makapadayon sa among tulumanon na adlaw nga maong pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalang pinaagi sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nining adlaw, uban ni kami pinaagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo sa imong kamatuoran, aron kini among ikadugang niining napundo na nga mga kamatuoran nga niya sa among tuong bahin sa among kalag nga naa sa kardiya musa. Uban ni kami karon, dasiga kami og salamat niining grasya nga among pahimuslan bisan pa ning kinabuhi nga among panggilugayan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong pagaduputan karon ingnon tamo kini ang Visayan version sa atong gitun-an nga doktrina sa pagsakgaw. Pagsakgaw sa in English is the Rapture. So this is the Doctrine of the Rapture, Visayan version. So alang kini kaninyo nga mga igsuon nato nga who are Visayan speaking, Cebuano. So ato dayong sugdan kini. Okay? So kung andam ka na atong tukbilon kining mga pipila ka mga punto. Unas tanan, daghan pa sa mga magtutuo ato mga igsuon gawa pagyud malamdagi o mapatinaw bahin sa sunod nga dakong tulumanon sa Dios sa kasaysayan sa kalibutan nga mao ang pagsakgaw, rapture sa in English. Now, daghan na tingaling nakadungog nining maong pulong, panuagid sila makatuhog o makatugkad unsa gining bahina nga doktrina. Now, ato karong tun-an kining doktrinaha aron sa paglamdag o pagpatinaw sa ato mga igsoong Kristohanon nining labing gipaabot nga hitabo sa mga magtutuo nga maong pagsakgaw, otherwise called
the resurrection, pagkabanhaw sa mga magtotoo nga maong simbahan. Now, kining maong kulbahina mga hitabo sa kasaysayan sa kalibutan, mahitabo kini lamang sa dihang makumplito na ang pagporma sa lawas ni Kristo dinhi sa kalibutan. Ang pasabot, kung ang gidaghanon sa mga magtotoo makaabot na sa gikinahanglang gidaghanon nga mo'y magakumplito sa gitukod o gipormang lawas ni Kristo, the body of Christ, dinhi sa yuta. Diha sa kalit lang, mas paspas pa kinis pamilok sa atong mga mata, may tabo kini hitabuha. Palihog abli ka ng imong Biblia karon diha sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16 ngadtos 17. Og kini na kanayon sa in English. Sunod niya og sa in English kini, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, so shall we ever be with the Lord. Now, kining pagsakgaw sa tanang mga magtotoo, this is only true to all believers sa tibuok kalibutan. Okay? O kay kuhaon o sakgaon naman tang tanang mga magtotoo gikan ning kalibutan, di man mo ingon ng Dios na alam na human naman kus tao o ning kalibutan sige, hukman na lang nato ning tanang mga dili magtotoo nga nabilin din sa kalibutan. Now, dili mo ingon ang Diyos niya na. Kay abi nimo, the interesting thing, labing inunta kulbahinam nga bahin sa gamhanan sa Dios human ning hitabo nga ginganlag pagsakgaw ug ang pagsugod sa 7 ka tuig nga gitawag og tribulation period. Panahon kana sa kasaysayan sa tao nga kanang panahon na mo'y kinagrabihan, kinagubutan, kinapaitan nga panahon sa tibuok kasaysayan sa tao. The worst period of mankind's history nga gitawag kini sa Bisaya og panahon sa kasakitan, tribulation period. Now, human sa rapture o pagsakgaw sa simbahan o ang pagsugod nining 7 ka tuig nga panahon sa kasakitan, ang Dios mupadala din sa yuta og mga Hudiyo nga mga saksi, Jewish witnesses, sa gidaghanon nga 124,000 144,000 Jewish witnesses. Aron kini sila ang musangyaw mo evangelize sa kalibutan. Ugo niya iyang ipadala, iyang sa Dios kini, iyang ipadala pagyud ang duha ka dili katuuhan apan gamhanan nga mga saksi aron sa sangyaw sa kalibutan to evangelize the world. Abi nimo, sa di pa manaog si Ginoo Hesus Kristo din niining kalibutan og magabando, magapundo og magahuwat sa tanang mga magtutuo diha sa panganod, mo kanang pagsakgaw sa di pa kini mahitabo na ay dako kayo nga pagpangbiya sa pagtuo sa mga katawhan. There is a great falling from the faith. Apan, human sa may tabo nga pagsakgaw, unya mo banos dayon ang 7 ka tuig nga panahon sa kasakitan, tribulation period,
na ay dako nga evangelistic crusade nga may tabo din nining atong planeta. Dihas pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 3. Ang balang kasulatan kanayon, ipadala ko ang duhan nako kasaksi nga nagbisti og sako ug isang nyaw nila ang mensahe sa Dios sud sa 1,200 ug 5 kaadlaw, 1,260 days. Karon, kining duha ka mga saksi, dili kini sila mga simbolo lang sa balaod o sa mga propeta. Wani sila representas daan o sa bagong tugon. Kining maong duha ka saksi, tinuod yung mga tao, actual people. Musulti kini sila ug mohimog mga milagro. Ug ang tibuok kalibutan mahibaw niini. Kini sila ang starring sa mga balita matagabi isod sa maong gidugayon nila nga pagsangyaw. Kasagaran sa mga katawhan moingon og man mikailag kinsa ning duha ka mga saksi. Ako nagatuo base sa balang kasulatan nga kining mao nga duha ka mga saksi mao ni sila si Moises o si Elias nga gipabalik nga sa kalibutan. Now, himatik dira gud ni. Na ay may tabo nga dako pag-ayong revival o ingnon ta pagpukaw nga espirituhanon nga may tabo din sa kalibutan nga pinanguluhan niya itong usa ka gatos o kapadag upat ka mga Hudiyo nga may ebanghelista o ang starring yun nga mga magbuwali, star preachers, mao sila si Moises o si Elias nga gipabalik din si yuta. Now, nakuha ba nimo ang hulagway ini? Okay. Sunod gyud maayo ini. Nakuha ba nimo? Okay. Sunod ha. Nagtuo kita nga tinuod ni sanglit kining duha ka mga saksi nagkatukma. Kadaghanan niya ng mga hitabuan na hitabo atol sa kinabuhi nila ni Moises o Elias sa dinhi pa kini sila siyuta. Abi nimo, mo kini ang hitabo. Pananglitan. Kadto sa kadto dito sa Malakyas nga propeta man ni siya, mihimo panagna. He predicted nga si Elias moabot pag-una sa di pa mubalik si Jesus aron sa pag-andam sa dalan. Now, dihas Malakyas, Kapitulo 4, kini nagkanayon og, Behold, I will send Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Now, ang pulong sa Diyos nagkanayon, nga sa di pa mubalik ang atong Ginoong Jesucristo sa ikaduha niyang higayon, the second time, kini si Elias mubalik. Ug dayag na lang, nga mukalifikar kini, nga mubalik kini siya sa di pa moabot ang panahon sa kasakitan, nga usas mga saksi. Ug ang pagbalik ni Jesus, kana, may tabo, sa hinapos nga bahin sa tribulation, ang iyang ikaduhang pagbalik. Ug niya pa, si Elias, wag yun tinuod mamatay. Diba? Kaya nga naman, tungod kay si Elias, gipasaka man lang dito sa langit. Ingon nga ang duha ka mga saksi, ipasaka man dito sa langit. Nibaw ka ba na? Kay kinigong duha ka mga saksi na nag-iya og susamang gahom sa pagpugong sa uwan. Parehas gihimo ni Elias dito sa Old Testament. Nainomdom ka, ang kini siya miingon nga, dili mo mansod tulo og tunga katuig gawa sa akong paglihok. Ug mo kanay buhaton niya ng duha ka mga saksi.
Og si Elias misangpit nga ihog ang kalayo gikan sa langit. Wa ka ba kay bawo nga siya ra may propitas da ang pagigisaad nga makapawong og kalayo gikan sa langit. Di kay makapawong, makapadala. Okay? Siya ra ang propitas da ang pagigisaad nga makapadaog kayo gikan sa langit. Ug karon dito sa tribulation period, kini sila mo sangpit sa pagpadaag kayo gikan sa langit. Ug ang Biblia nagasulti nga mahitabo man gyud kini ug mulungtad kini sud 3 ka tuig ug 6 ka buwan ug mao kanay gidugayon sa mahitabong huwaw, drought atol sa panahon ni Elias dinhi sa yuta. So, I believe nga ang unang saksi mo si Elias, ang propeta sa daang pagigisaan. Ug ang ikaduhang saksi, nagtuo pud ko, mao si Moises. Now, naatay pipila ka kaligunan nga makatuo gyud ta niini. Okay? Now, kinis Moises ug si Elias, mitunga na kini sila sa usa kay gayon, sukad pa sa ilang pagbiya ni kalibutan na. Sa kasaysayan o story of the Transfiguration, nainomdom ka nga kini sila Moises ug si Elias dinay pakikukabildo uban sa atong Ginoo Kristo. Ug ang ilang gikukabilduhan may tungod kadto sa kamatayon ni Jesus nga umaabot. Sumoto higayon nga nagkaiusa to sila dito sa bungtod sa Transfiguration, Mount of Transfiguration. Ug busa, di na ikatinga ang ilang pagbalik pag-usap, di ba? Ug ang Biblia nagaingon nga ang Dios mipreserbar sa lawas ni Moises sa tuyo nga pabangonon kini. Ang mga lawas sa mga saksi pabangonon usab. Ug busa nagatuo kita nga ang duha ka mga saksi dinhi mao sila si Moises o si Elias. Abi nimo kun mainomdom ko ni ining bahina, murag man limbaw ta kung malhibo. Ang labing inila nga propeta nga nabuhi, ang labing inila nga makahatag sa balaod nga nabuhi, silang duha in tandem dinhi sa yuta. Kinsa magawali bahin o paghukom ngadto sa nangalaglag ng katawhan ng kalibutan na. Ug kauban ni nila, mao ang dili katuohang mga Hudiyo nga saksi kinsa may panaw sa tibok kalibutan da ang maayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Kristo. Now, dihay nag-ingon nga dito sa tribulation period, pulos kuno ngit-ngit dito ingon man ngiob ug madulom ug way kahayag. Paminaw. Si Moises ug si Elias uban sa 144,000 nga mga saksi o mga ebangelista, kadto lamang sila ang nagadas kahayag ug kadan-ag. Taliwas kangit-ngit niya do'y gayuna. Ang gamhan ng Diyos umupadala sa iyang mga saksi. Karon, samtang niya dinis yuta kining maong mga saksi, kini sila muhimog mga panagna, prophecies. Paminawa pag-usab ang gisultis pinadayag, Kapitulo 11, diyan sa versikulo 3. In English, I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth, panapton nga sako. Now, ang Biblia, nakanayon, nga kining duha ka mga saksi, magsulob kini sila ingon nga nagbangutan as mourners. Ugo niya, sods tulo og tunga ka tuig, magwali kini sila bahin og paghukom, dili uban o kalipay, kundi ubag kasubo
not gleefully but sadly. Musangyaw kini sila, inubanan og kasubo og mga luha. Sila musulti nga tos mga katawhan din sa kalibutan og kung nagtuo kamo nga kanang nagpangitamo ninyo dili maayo, matnguni ninyo kini. Kung dili kamo maghinulsol mo samot pagyukana. Now, ang mga saksi magsulob og panapton nga sakloth. Mutindog kini sila taliwa sa publiko nga mga dapit ug musangyaw. Musangyaw kini sila ngadto sa mga katawhan sa kalibutan ug mingon sila, maarang dawatan ninyo ang inyong Mesiyas. Dawata maarang ang inyong manluwas. Ang paghukom moabot nga na kaninyo kung dili ninyo siya dawaton, mga laglag kamo. Mao na ilang gisangyaw. Ug dayag na lang nga ang Biblia nagasulti kanato nga dinha sila'y talagsaong gahom nga dili kasagaran og kadto mo'y nagapalig-on sa ilang tahas o ministry. Now, unsa man nimo pagkaibaw nga kining duha ka tawo mga cook lang, mga tigluto ba nga nanggitidog sa suok ug nagwali sama sa mga tawo nga usahay imo makita karong panahon na. Bueno, ang ilang naangkon nga gahom ana gihulagway para sa atong kasayuran ug atong mabasa kini diha sa kapitulo 11. Paminaw ni pagayo. And I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy. Ug ang Biblia nagasulti nga kini sila magapanagna sud 3 ug tunga ka tuig. Ang Espiritu sa Dios magapuno nining duha ka tawo ug makahimo kini sila sa pagbuhat og mga butang nga wa pay tawo ang nakasaksi niini sukan. Ang ilang pagwali nagda kining talagsaong gahom. Abi nimo, ako ni isulti ingon nga magwawali ha. Mao ni ako isulti ingon nga magwawali. Way tawo nga buot mo wali bahig paghukom. Ug way taong buot mo wali bahig impierno. Way taong ganahan mo sulti ngadto sa mga katawan nga kung dili ni sila maghinulsol, anto gyud ni siguro sila mudangat sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Apan ato ra gud ni unang iparking kini pangutanaha sa mga Dios. Pananitan. Og tinuod yun eh. Pananitan. Unya kung noon siyang isulti sa Biblia, tinuod yun. Nga kung atong isalikway sa Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, wa nagyulay ang paagi. There's no other way. Nga si Jesus mauri bugtong dalan, kamatuoran o kinabuhi, ugway makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kaniya. Ug naibaw kung tinuod ka na. Boy, no? You can suppose it's true. Unsa man gyud matang sa pagkatao ang kinahanglan. Kinsay nahibaw nga kana tinuod. Ug wa gyud kini siya musulti ngadto ni bisan kinsa bahin niini. Nay uban nga nagaingon nga dunay mga simbahanan dinhi sa nasod o ingon mas tibuok kalibutan nga mohimog dagkong accounting o pagpanubag. Ilabi na niya itong mga pastor magtutudlo nga wa gyud nila sultihi ang mga katawhan sa kamatuoran about the coming judgment bahin sa paghukom nga moabot. Now, ato ning ipadayon ugma. So ayaw sipyat sa sumpay ni ining atong ginatuki o ginahisgutan bahin ni ining doktrina sa pagsakgaw. Magampo ta. Higala, ako ning ipasupot diha kanimo. Higala, nga dili pa magtutuo.
Kung ugaling mamatay ka karon, naibaw ka ba may langit ka o may impyerno ka hangtod kang turan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba, ngayon mo ka nang mahibawan. Nagipangutana ta kahigalan nining maong pangutana, sanglit mao kini ang labing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutana ta kanini, luwas ka ba? Now, di question kung sangkop ka ba sa kasimbahan, kung dili, luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahuron o dalaygong kinabuhi, kung dili, luwas ka ba? Are you saved? Now, higala, aron ka maluwas. Unas tanan kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Kay mantod pas mga taga-Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nagsala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka himaya sa Dios. Ug mo na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo ug gani namatay siya alang kanimo. Kini siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag nimo kahigayonan nga ikaw may langit. Now, mao ni ang pagi nga imong sundon aron ikaw may langit. Now, 1 Corinto 15, 3 ug 4, gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga manungdanon kayo. Kini mao si Kristo na matay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa naisulat sa kasulatan. Juan 1:12, apan kadtong midawat ug misalig kaniya ang Ginoong Jesucristo, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti higala nga ikaw maluwas pinagis pagtuo. Ug wa na bisag unsa pang ikadugang niya na, wala na. Epeso 2:8-9 nagkanayon usab kay pinagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di man ni pag-ayo nga ang bugtong pagtuo nga nakaluwas nimo, kung ikaw luwas na, mao ang hingpit nimo nga pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Mga buhat 16:31 nagkanayon man, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Sabta higala nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. O wala na ilain. Busa sublion ko sa pagpahinumdum kanimo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, salamat sa imong grasya sa pagpatinaw kanamo bahin sa kaluwasan. Salamat o Diyos na imong doktrina ang kitunan. Doktrina sa pagsakaw sa simbahan. Pagsakaw sa tanan nimong mga anak. Gikan dinhin ini kalibutan. Salamat niini o Diyos, bani kami sa among pagpadayon sa mong kinabuhing Kristohanon. Pagpakaon niining among kalag, pinagi sa imong mga pulong.
pagtuon ni adlaw-adlaw. Salamat niya mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita lamang kining mao ministry alang sa pagsangyaw sa imong balaang pulong pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.